Asa na rasa? Ngit hayag na magkayo silang naking adlaw. Ulit ako eh. Gutom naman. Sus, wa pagikal ilungag. Tubig. Pugisod ang mga galon. Asam dayron akong anak. Sus, wa pagi tubig. Maglungag ta ko. Sion! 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 Oh! Di ka na makakatuog diha. Oy, di man ka maghuna-huna nga nabay tay trabaho dito. Dami ta kay lechon kuhungit. Itson, wa pa mo kita nilungag. Way tubig. Way kanon dito sa abuhan. Pagkaos dito. Sana mo sa papay. Dami ta kay tong dami. Oy. Tugoon. 1 hour later. Uy, pati mo lasa oy. Tabay kay tabay. Papay. Aw, napam di sud gamay day. Busog gul sa ni oy. Bala ko papay. Pa, sana ni tubig sudok. Bulong ko sa baso. Busog gul kani. Mura ni tubig nimo? Ubas man tabay. Sindro ka pagkaos. Tapula na ni. Matug pa ko kay dami ta kay tuong damgo. Matug ka? Ah, matug di ka mo sokol di ka sa imong papa. Ani bunal ay de, bunal de. Sama di ka masugo? Matug koy. Ah, pabunal ka? Malak ka. Sa Litson, si ay